Hi guys, mayong adlaw ka natong tanan. Welcome sa among bukid guys. Sa nakita ninyo sa akong mga previous post, wala na ko nag-farming guys. Kay gilaay nako. Magduha na si man nakapinsukad ni kusukuso ang bagyong Tino ug bagyong Uwan diri sa Pilipinas. Nangaanod among mga tinanom sa baha. Luoy kaayo ang mga tanom. Kato nga time pag bagyo, mao pa jud to ang time nga nangabuhi ng among mga kalabasa nga puti ato og mga ampalaya. Gikusukuso sa bagyo. Sakitan kaayo ko guys, dilalim pagkugi gani mao nga karon ni pahuway usa ko sa farming. Unya kining akong gi-harvest na hibilin ni sila daghan man gud unta ni sila nga mga putot nga anod lagi. Basin sa sunod semana or sa sunod pa jud ko makabalik pananom diri kay nagsigi pa jud og ulan-ulan. Ang mga tanom diri nangadugta na sa tubig. Need na jud unta pulihan pero wala lang usa ko nananom kay daghan para bang bagyo nga umaabot basin masayang na pod. Sa 80 ka punuan sa kalabasang puti or opo nga gitanom nako. Kaluoy sa Ginoo 8 ra jud taon ang nilahutay. Sa 30 ka punuan sa ampalaya nga gitanom nako 12 ra taon ka buok nilahutay. Pait pas paliya.